Netrak ka nahog sa bungaw, upat ka mga sakay mangigalan ng angol. Force Benji Talisik. XFM Police Report. Police Report. Salamat sa mga balita nga nahipo sa lungsod sa Cebu nga upat ka mga tao lagip na. Ang driver ang nangaangol kini human madagag ang usa ka Isuzu forward cargo truck sa bungaw nga nabit dito sa barangay Cambado sa lungsod sa Tabugon, Cebu Province. Nasabot ni sa sayo sa buntag sa adlaw Martes, Mayo 19, tuig 2026. Ang mga nangangol nga sila si Rafi, 30 anyos, taga Bugo City; Erwin, 42 anyos, nga taga Cebu; nga Antonio, 20 anyos, nga taga lungsod sa Cebu nga Langgapon; o ang driver sa truck nga si Melvin, 62 anyos, nga pulos taga Cebu nga og nag-angkon kini og sa kalawasan og mga samado man matagag ang truck sa Bungao. Sa game investigasyon sa Tabugon Police Station, nasuta nga kining maong cargo forward truck may karga nga mga sinako nga feeds gikan kini sa ilang plantasyon sa ilang mga baligya nga feeds dito sa Dagpay sa Naga. Paingon ta kini sa barangay poblasyon sa lungsod sa Tabugon apan pagabot na dinha sa barangay Cambado o Cumbado sa gingong kurbanahon nga damit ang maong daan dugangan pa nga wa mo gana ang brake sa sakinan maong nahangtod nga milahos ang kining gimaneho nga truck nini sa buong nga dapita. Ang 62 anyos nga driver nga si Melvin nga tagalungsod sa Cebu nga wa na makakontrol sa iyang nga gimaneho nga sakinan maong nahulog kini sa Bungao tungod sa maong nga pagka tagak sa cargo forwarder nga sakinan ang tulog ka mga pahinante sa mga truck nga sila si Rafi, Erwin o Antonio nangaangol usaba. Ang mga nangaangol pulos ginigipantala sa responding nga mga sakop sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office personnel tong MDRMO sa lungsod sa Tabugon ngadto na sa Cebu Provincial Hospital sa Bugo City. Mga batang hipos sa Tabugon PNP katropa ay magkalimot yapon sa bagaplas ganunay sa Santone Herbal Oil. Magatabag kini labi ng katundon ng mga panuhot sa lawas. Santone Herbal Oil hinimo sa Yastohol Incorporated mapalit sa parmasyag botika sa iyong lugar. Alang sa Negosyo Pilipino para sa Pilipinas yung katropa, Benji Talisik, XFM News. XFM. Santone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.